Usa ka tinun-an nga kaniadto wala kunoy gusto og mathematics ang nag-rank 1 sa bag-o lang natapos nga Civil Engineers Licensure Examination. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Alan Domingo. Walay kabutangan sa kalipay sa 24 anyos nga si Francis Charles Lauta, graduate sa University of Cebu main campus nga officially engineer na siya o top-notcher pa. Siya lang ang first placer sa bag-ulang na human nga Civil Engineering Licensure Examination nga nakakuha og 93.25% passing rate. Di ko katuwa dyan, no? But then at the same time, murag satisfied na fulfilled ko nga nakuha na ko kong goal. Dili makatuo si Engineer Lauta sa iyang kalampusan tungod kay alang kaniya daw imposible kaayo tungod kay ang kursong iyang gikuha pulos mga numero nga sa sinugdanan pa lang dili niya kuno gusto. Iyang gipasabot nga napugos lang siya sa pag-enroll sa kurso tungod kay wa man kini entrance exam kaniadto. Kaniadto aduna sa higayon nga magkating classes kuno siya apan dili pa uwahi ang tanan kay nahimo siyang usa ka late bloomer sa iyahang paningkamot nga makakat-on sa field of civil engineering. Dakong bahin ang iyang mga magtutudlo og ang tunghaan mismo aron pag-umol kaniya og mamahimong malampuson sa gipili niyang kurso. Sa tinuod lang jud, typical ko nga estudyante sa una nga kana bitong kusog jud kayo mukating. Matuo jud ko nga if ganahan lang gyud ang estudyante mabag-o ba. Maano gyud. Mabuhat ra gyud. Samtang nakita sa tunghaan og sa review center ang katakos ni Engineer Lauta kay consistent man siya ug nanghawod sa ilahang mga activity. Tungod ini, wa na sila mahibong ngano nagkuha niya ang number 1 spot. Gingong hatagan siya og 100,000 pesos nga cash incentive isip first placer sa review center. Human sa interview sa Balitang Bisdak, kitaniagan siya sa review center nga mamahimong instructor aron iyang mapaambit usab ang iyang kaybaw sa mokuha og licensure exam. Amo gyud silang gi-train og maayo. So gagamit yung statistics para may batan gyud namo ang trending or anong unsa gyud mga kulang sa mga students. So ayun, namunga gyud. Gitawagan usab si Engineer Lauta sa tagduma sa UC Maine aron paibawon sa nabatasan ng ganti alang sa ilahang mga graduate nga mag-top sa mga licensure examination. I-love ang iyong kurso. I-love ang iyong kurso. Kaya if love niyo yung kurso, gyud ma-enjoy man gud mo. Regardless og mahagbong mo, regardless og maglisod mo, basta ma-enjoy lang ka, mura ra gyud naggadua ka. Gustong ipaambit ni Lauta nga dili sukdanan ang academic achievement nga mag-rank 1 apan ang pagpadayon lang sa gimithing damgo hangtod nga makabot kini sa katapusan. Labaw sa tanan, mapasalamaton usab ang engineer sa iyang pamilya sa lungsod sa Liloan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ops, best birthday gift usab niya kini. Kauban, si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.